May buntag mga higala o kumusta? Kumusta ang inyong pagtanaw o pagpaminaw sa episode niya atong gasundon karon? Higala unta ikaw na panalanginan o imong nasabot pag-ayo ang may tungod niini nga mga episode nga ang tumungla sa Dios nga kami iyang gigamit para makapahayag kanimo kung unsa ka importante ang kaluwasan sa matag usa ka nato. O karon niya adlaw, dinhi kita sa episode 7 o gapadayon ng atong paghisgot may tungod sa kung unsa na ang nahitabo nilang Adan o diya gani kita karon gikan kang Adan hangtod sa panahon kang Noe. Apan sama sa atong naandan, balik kita sa miagi nga episode para sa pagprisko o makasumpay ang bag-o na sad nga episode nga atong gatun-an karon. Naimbawa nato diya sa miaging mga episode nga ang libro sa Genesis mahitungod man sa mga sinugdan kay diha sa Genesis gahisgot ang daghang mga butang o ang mga sinugdanan. Ug dinhi niining episode tun-an nato ang mahitungod sa panahon gikan kang Adan hangtod kang Noe ug naapay mahisgutan niini nga mga sinugdan. Nahimbawaan nato nga nakasulod ang sala sa kalibutan, pinaagi sa pagpakasala nilang Adan ug ni Eva ngadto sa Dios. Ug tungod niini gitunglo ang perfect unta nga kalibutan, ang maayo nga kalibutan si Adan ug si Eva nga wala sila'y kinahanglanon kay ang tanan kumpleto tungod sa ilang pagsupak sa Dios, ang kalibutan nadalahig ug gitunglo tungod sa ilang gibuhat. Ang tanang mga tao gikan kaniadto na tao diha sa sala ug sa pagkahugno ug nailalom sa tunglo kasakit ug kalisod nga sama sa naagian ni Abel ug ni Cain nga atong gihisgutan sa miagi nga episode. Ang matag usa kanato broken ug guba. Wala kitay arang makapanghinambog ngadto sa Dios kay kitang tanan makasasala ug mga guba nga kung dili ang Diyos mo'y mubuhat og paagi, dili gid kita mahimong mahinungdanon ug makaadto sa langit. Apan pagsulod sa sala sa kalibutan, diretso gayud misaad ang Dios ug manluluwas ug bisan kung wala mahimbaw ni Adan ug ni Eva, ang tanan mahitungod sa manluluwas. Nahimbaw-an nila nga muanhi ang manluluwas sa kalibutan pinaagi sa kaliwat sa babay. Nga sa ato pa, dalaga nga virgin pa. Ug kini nga pagpakatao sa manluluwas, lahi gid kaayo nga kahimtang ikumpara sa mga gay-anak karon nga mga bata. Samaran sa manluluwas ang ulo ni Satanas, sama sa gihisgutan sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 15. Samaran sa manluluwas ang ulo ni Satanas, apan masamaran usab ang iyang tikod. Ayuhan sa manluluwas ang tanan ug ipabalik niya ang mga tawo ngadto sa Dios. Mo'y iyang tumong nganong muanhi siya dinhi sa kalibutan. Sa pagpakasala nilang Adan, giatagan sila sa Dios sa unang nga hulagway nga propesiya nga mahitabo sa manluluwas kung makaabot na dinhi sa kalibutan. Kining hulagway mao ang mananap nga gipatay aron mabistihan silang Adan. Naay mananap nga gipatay ug naay dugo nga miagas para kang Adan ug kang Eva. Ug sama niini nga mananap, patyon usab ang manluluwas aron maluwas kita. Maluwas ka ug maluwas ko. Ug kini nga hulagway natuman sa pagpakatao sa Dios nga anak dinhi sa kalibutan ug pag-abot sa gitakda nga panahon, gihalad niya ang iyang kaugalingon diha sa mabangis nga krus aron mabayran ang atong utang nga kamatayon nga napanunod nato kang Adan ug kang Eva. Unya nahimbawaan usab nato ang mahitungod sa unang mga batang lalaki nga mao si Abel ug si Cain nga natawo dinhi sa kalibutan, natawo sa tinunglo nga kalibutan nga kinahanglan na sila maghago, magtrabaho para makakaon. Silang duha nagdala og halad ngadto sa Dios ug mao kini ang sinugdan sa paghalad sa mga tawo ngadto sa Dios. Kung atong hunahunahon dito nga nahitabo sa miaging episode,
naay gidawat sa Dios ug naay wala dawata sa Dios, naay nagtuo sa Dios ug naay wala motuo sa Dios. Pinaagi sa ilang kahimtang. Nahibaw-an nato nga gitagad sa Dios si Abel, dili tungod sa iyang gihalad niya karniro, kung dili tungod sa iyang pagtuo sa gisaad nga manluluwas nga mao si Hesus. Pag-ani ni Hesus sa kalibutan, si Abel patay naman ug wala niya mismo kakita si Hesus, apan gibayran niyang apil ang mga sala ni Abel tungod sa iyang pagtuo. Dili man naluwas si Abel tungod sa iyang mga gihalad, apan naluwas si Abel pinaagi ra sa iyang pagtuo ngadto kang Hesus. Ug nahibaw-an usab nato nga si Abel usa ka propeta sa Dios. Ug nagwali ang tanang mga propeta nga mapasaylo ang mga sala pinaagi sa ngalan ni Hesus. Apil si Abel nagwali sa may tungod niini. Gahinamon o gahinangupon ni Abel ang manluluwas, apan wala niya mismo madawat, kay namatay siya sa wala pa moabot si Hesus sa kalibutan. Wala niya kakita, wala niya kaaktuhi kung unsa ang gibuhat ni Hesus, apan naluwas siya tungod kay nagtuo lagi siya. O gidawat niya nga bisan wala pa makaabot si Hesus, daan siya nakasalig nga ang manluluwas ra mo'y bugtong paagi niya. Tungod sa pagtuo ni Abel kang Hesus, nahibaw-an niya nga dumuduong lang siya ug langyaw lamang dinhi sa kalibutan. Kay tagalangit man, mo'y iyang gisaligan ug mo'y iyang gidahuman. Ang kalibutan temporary lang, ang kalibutan lumalabay lang, apan ang langit. Si Abel, daan siya nakapamalandong ug nakatuo nga ang langit gid mo'y iyang pinuy-anan. Gipatay ni Cain si Abel, atong nahibawan sa miagi nga episode, kay basin iyang nasinahan. Ug basin tungod sa pagtudlo ni Abel, kaniya nga kinahanglan motuo sa gisaad nga manluluwas, pan wala niya dawata. Ug mao kini ang sinugdan sa pagpatay dinhi sa kalibutan. Si Abel ang unang gipatay nga atong nahibawan. Si Abel ang unang gipatay ug iya pagid mismong isuon. Nasuko si Cain kay wala siya tagda sa Dios. Gilimbungan sa yawa si Cain sa pagsalig sa iyang kaugalingong mga binuhatan o pagsalikway sa paagi sa Dios. Wala niya tuuhi kung unsa ang giingon sa Dios sinuon. Nasulsulan siya sa yawa ug mo'y iyang gibuhat kung unsa ang nakabutang sa iyang hunahuna. Gusto unta ni Cain nga makanigusit sa Dios sa pagdawat sa iyang paagi. Apan mauray dawaton sa Dios ang muagi sa manluluwas. Wala gay laing paagi gawas sa manluluwas. Kaduha gani pasidan isa Dios si Cain. Apan gitalikdan niya o gipatay na hinuon niya ang iyang manghud busa. Gikan ni adtong panahuna wala na ipabunga sa Dios ang yuta alang kang Cain. Si Cain ang unang nawantid. Dili sa gobyerno hinuon ngadto sa atubangan sa Dios. Kining tanan nahitabo, pahinumdum kini kang Cain nga tamayon sa Dios ang bisan kinsa nga musulay sa pagdangup kaniya nga dili moagi sa iyang paagi. Gawas lang kung pinaagi sa manluluwas. Kinahanglan ta mutuo, dili nato parehasan si Cain. Nga bisan kung naimbaw-an na niya ang insakto, mas gipagahay niya ang iyang kasing-kasing. Ug wala siya mudangop, ug wala mo surrender ngadto sa Dios. Sige, mupadayon kita. Milabay ang mga panahon, nanganak pa si Adan ug si Eva sa daghang anak nga mga lalaki ug mga babaye. Dili lang si Cain, dili lang si Abel. Naapay mga babaye nga nahimong anak ni Adan ug ni Eva. Ug diya sa sinugdan pa nga mga panahon, mauray magminyo ang managsuon. Ug pinaagi niini midaghan ang mga tao sa kalibutan. Sa ato pa, sa ilang ang mga panahon, gitugutan sila sa Dios nga makaminyo o makigminyo ang managsuon. Kay sila paman. Pero karon niya panahuna, law ay nga hunahunaon, ug law ay nga tan-awon nga naay managsuon nga magminyo. Wala na gitugot sa Dios ug wala sad tuguti sa gobyerno. Ang uban hinuon, basin
Apan dinhi sa panahon ni Adan ug ni Iba, nanganak sila kang Cain ug kang Abel, hangtod sa sunod nga mga anak, sila ray nagminyuay. Basahon nato ang may tungod kang Cain ug sa iyang kaliwatan, kung unsa ang ilang napaingnan sa pagdaghanan nila dinhi sa kalibutan. Genesis Kapitulo 4, versikulo 17 hangtod sa 24. Ug nakighilawas si Cain sa iyang asawa, ug siya nagsamkon ug nanganak ang Enok. Ug nagtukod siya og usa ka lungsod nga ginganlan niya sama sa ngalan sa iyang anak nga si Enok. Ug kang Enok natawo si Irad, ug si Irad mao ang amahan ni Mehujael. Ug si Mehujael mao ang amahan ni Metusael. Ug si Metusael mao ang amahan ni Lamik. Ug si Lamik nangasawa og duha ka buok. Ang ngalan sa usa mao si Ada, ug ang ngalan sa usa si Zila. Ug si Ada nanganak kang Jabal, ang amahan sa mga nagpuyo sa mga tulda, ug may mga kahiyupan. Ug ang ngalan sa iyang igsuon mao si Jubal, ang amahan sa tanan nga mga tig-alpa ug sa mga tig-plauta. Ug si Zila usab nanganak kang Tubal-Cain nga tighimo sa tanang galamiton nga bronsi ug puthaw. Ug ang igsuon nga babae ni Tubal-Cain mao si Naama. Ug si Lamik miingon sa iyang mga asawa, Ada ug Zila, pamati kamo sa akong tingog. Kamong mga asawa ni Lamik, pamatian ninyo ang akong isulti kaninyo. Kay gipatay nako ang usa ka tawo tungod sa iyang pagsamad kanako, usa ka batan-on tungod sa iyang pagbunog kanako. Kung si Cain ipanamalos og 7 ka pilo, si Lamik 77 ka pilo. Matong makita dinhi, nagpasigarbo og nahinambog kini nga tawo. Sa ato pa, aniya ang uban natong nahimbawan din hiniini mga bersikulo may tungod sa kaliwatan ni Cain. Ang nakaimbento sa mga instrumento sama sa mga plauta o mga alpa, kay kini nga mga instrumento mo ang pinakauna nga ginamit o gigamit sa unang nga mga panahon, mao ang mga anak ni Jubal ang nakaimbento niini. Ug mao kini ang sinugdan sa mga instrumento o sa mga musikero, pinaagi niini nga ilang nabuhat. Ug ang mga kaliwat ni Jabal mao'y nakaimbento sa mga tulda ug nagatiman sila og mga binuhi. Basing gani igakanon nila ang uban niini nga ilang mga binuhi bisan kung gidili sa Dios nilang adan ang pagkaon sa mga mananap. Wala nato masiguro kay ang tulda nga ilang gabuhaton gikan kini sa mga panit sa mga mananap nga ilang mga binuhi. Busa makapamasin kita nga ilang gikaon ang ubang mga bahin sa mga mananap nga ilang ipang-iyaw. Si Tubal-Cain mananalsal sa mga galamiton ug mga himan nga bronsi ug puthaw. Basin mao'y nakadiskubre nga masalsal di ay ang bronsi ug ang puthaw. Ug mao'y sinugdanan nga naay sundang karon, naay mga espada. Si Tubal-Cain mo'y una nga nakabuhat niini. Ug si Lamik ang unang nakarikol diya sa balaang kasulatan nga duha ang asawa, si Zila ug si Ada, mo'y iyang mga asawa. Sa ato pa, daghan ang atong nahimbawan dinhi niini mga bersikulo may tungod sa kaliwatan ni Cain. Apan wala mosulti ang Dios nga naay nangandoy kanila sa kaluwasan o pakigrelasyon ngadto sa Dios. Ang tanan nagbuhat sa patigayon niya para musikat ug mahimo sila nga bantugan sa kalibutan. Apan gilimtan nila ang may tungod sa manluluwas. Upadayon kita sa pagbasa sa sunod pa nga mga nahitabo. Genesis Kapitulo 4, versikulo 25 hangtod sa 26. Ug si Adan nakighilawas pag-usab sa iyang asawa ug siya nanganak ug usa ka batang lalaki. Ug gitawag niya ang iyang ngalan nga Set. Kay miingon siya, ang Dios mihatag kanako og usa ka kaliwat nga puli kang Abel, nga gipatay ni Cain, ug kang Set usab na tawo ang usa ka anak nga lalaki ug gitawag niya ang iyang ngalan nga Enos.
Unya ang mga tao nagsugod sa pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Sa ato pa, gihatagan sa Dios si Adan ug si Iba ug batang lalaki nga puli kang Abel ug Set ang iyang ngalan, buot pasabot puli kang Abel. 130 ka tuig ang edad ni Adan sa pagkatao ni Set. Ug tungod niini, ang manluluwas didto moagi sa kaliwatan ni Set. Pag-anhin niya diri sa kalibutan, pinaagi sa kaliwat ni Set, mutungha ang gisaad nga manluluwas. Basahon pa nato ang mahitungod sa kaliwatan ni Adan. Diya sa Genesis, Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod 5. Mao kini ang talaan sa mga kaliwat ni Adan. Sa diha nga gibuhat sa Dios ang tao, gibuhat niya siya sumala sa dagway sa Dios. Lalaki ug babae gibuhat niya sila, o gipanalanginan niya sila o ginganlan sila nga tao sa dihang gibuhat sila. Ug si Adan nagpanuigon og 130 ka tuig sa dihang nahimo siyang amahan sa usa ka anak nga lalaki nga liwat kaniya, sumala sa iyang dagway ug ginganlan niya siya og Set. Human maanak kaniya si Set, si Adan nabuhi pa og laing 800 ka tuig ug may mga anak pagayd siya nga lalaki ug babae. Busa ang tanang mga adlaw ni Adan 930 ka tuig ug siya namatay. Naay importante kaayo nga mga impormasyon nga gipaybalo kanato sa Dios dinhi niini nga mga bersikulo. Pagbuhat sa Dios kang Adan, iyang gibuhat nga sama sa Dios. Apan sa pagpanganak nilang Adan, sama kang Adan ang iyang anak, nga sa ato pa, dili sama sa Dios. Si Adan, gibuhat sa Dios nga liwat ug sama sa Dios. Apan sa pagpanganak nila sa mga bata, dili na sama sa Dios. Sinuon, sama na kang Adan ug liwat kang Adan. Nataw si Set nga liwat sa iyang amahan. Sa ato pa makasasala siya, nahimulag siya gikan sa Dios ug nataw siya ilalong sa tunglo. Makaagi si Set og mga kasakitan, mga paghago, mga sakit ug sahay makahilak gani ug maanam-anam pagid matigulang hangtod nga mubalik ang iyang lawas sa pagkaabog. Mo'y kahimtang ni Set karon. Gikan sa pagpakasala ni Adan, makasasala ng daan ang mga tao, ikaw ug ako, tanan kita, gabuhata og mga sala, mga guba kita, atubangan sa Dios. Atong basahon ang mahitungod niini diya sa Roma Kapitulo 5, versikulo 12. Busa ingon nga ang sala misulod sa kalibutan, pinaagi sa usa ka tawo. Kinsa kini nga tawo? Si Adan. Ug ang kamatayon pinaagi sa sala nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tao kay ang tanan nakasala man. Musugot kag sa dili kitang tanan nadalahig sa pagpakasala ni Adan ug ni Iba. Sa ato pa nataw kitang tanan diya sa sala ug kamatayon. Nataw kita nga nahimulag ng daan gikan sa Dios ug gapaingon ng daan sa linaw nga kalayo. Kitang tanan gaabanti sa kamatayon ug ang human niini nga kamatayon itambog kita sa linaw nga kalayo. Mo'y atong gakapaingnan. Lisod kining dawaton apan mauna kini ang atong kahimtang. Apan salamat kay naay gihatag sa Dios nga paagi aron maluwas kita, aron makagawas kita niini nga tunglo sa tanang mga tao nga ang linaw nga kalayo mo'y atong mapadulungan. Kinahanglan lang nga dawato nato ang gaitunol sa Dios nga kaluwasan ug pasalamatan nato kini kay walay lain nga makabalik sa maayong relasyon ngadto sa Dios kinira nga manluluwas. Sa ato pa nahuman na nato ganina hisguti ang may tungod sa kaliwatan ni Cain. Ug karon basahon na nato ang may tungod sa kaliwatan ni Set. Diya sa Genesis Kapitulo 5, versikulo 6
hangtod sa 32. Sa dihang si Seth nagpanuigon og 105, siya nahimong amahan ni Enos. Human maanak kaniya si Enos, si Seth nabuhi pa og laing 807 katuig ug may mga anak pagayd siya nga lalaki ug babayi. Ang tanan nga mga adlaw sa kinabuhi ni Seth 912 katuig ug siya namatay. Sa dihang si Enos nagpanuigon og 90, siya nahimong amahan ni Kinan. Human maanak kaniya si Kinan, si Enos nabuhi pa og laing 815 katuig ug may mga anak pagayd nga lalaki ug babaye. Busa ang tanang mga adlaw ni Enos 905 ug siya namatay. Sa dihang si Kinan nagpanuigon og 70, siya nahimong amahan ni Mahalalel. Human maanak kaniya si Mahalalel, si Kinan nabuhi pa og laing 840 katuig ug may mga anak pagayd nga lalaki ug babaye. Busa ang tanang mga adlaw ni Kinan 910 katuig ug siya namatay. Sa dihang si Mahalalel nagpanuigon og 65, siya nahimong amahan ni Jared. Ug human maanak kaniya si Jared, si Mahalalel nabuhi pa og laing 830 katuig ug may mga anak pagayd nga lalaki ug babaye. Busa ang tanang mga adlaw ni Mahalalel 895 katuig ug siya namatay. Sa dihang si Jared nagpanuigon og 162, siya nahimong amahan ni Enoch. Human maanak kaniya si Enoch, si Jared nabuhi pa ug laing 800 katuig ug may mga anak pagayd nga lalaki ug babaye. Busa ang tanang mga adlaw ni Jared 962 katuig ug siya namatay. Sa dihang si Enoch nagpanuigon og 65, siya nahimong amahan ni Metusela. Human maanak kaniya si Metusela, si Enoch nagkinabuhi uban sa Dios sulod sa 300 katuig ug may mga anak pagayd nga lalaki ug babaye. Busa ang tanang mga adlaw ni Enoch 365 katuig. Si Enoch nagkinabuhi uban sa Dios ug nahanaw siya kay gikuha siya sa Dios. Sa dihang si Metusela nagpanuigon og 187, siya nahimong amahan ni Lamech. Human maanak kaniya si Lamech, si Metusela nabuhi pa og laing 782 katuig ug may mga anak pagayd nga lalaki ug babaye. Busa ang tanang mga adlaw ni Metusela 969 katuig ug siya namatay. Sa dihang si Lamech nagpanuigon og 182 katuig, kini nga Lamech lahi kay sa atong gisigutan ganina. Kini siya nahimong amahan sa usa ka batang lalaki ug ginganlan niya siya og Noe nga nag-ingon, gikan sa yuta nga gitunglo sa Ginoo, kining bataa mao'y magdala kanako og pahulay gikan sa atong buluhaton ug gikan sa pagpangabudlay sa atong mga kamot. Human maanak kaniya si Noe, si Lamech nabuhi pa og laing 595 katuig ug may mga anak pagayd nga lalaki ug babaye. Busa ang tanang mga adlaw ni Lamech 777 katuig ug siya namatay. Human nga si Noe nagpanuigon og 5 kagatos, siya nahimong amahan nila ni Sem, ni Ham ug ni Japet. Dinhi sa mga bersikulo nga atong gibasa, naay pila ka mga punto nga atong timan-an. Una, atong nabasa nga taas kayo ang kinabuhi sa karaang mga tao. Naay nakaabot og 900, naay 800, naay 700. Ngano kaha nga taas ang ilang kinabuhi ug mubo ang atua karon nga panahuna. Basin mao kini ang mga hinungdan o mga rason nganong tag-as ang ilang kinabuhi. Diha sa ilang panahon, didto pa sa kawanangan ang pando nga tubig nga gibutang sa Dios. Busa
dili pa kayo init dinhi sa kalibutan, ug wala kayo ultraviolet light nga makadaot kanila. Unsa kining ultraviolet light? Ang ultraviolet light mao kini ang pinakasiga o pinakainit nga gikan sa adlaw. Ug gani mo'y makadaot sa daghang mga butang dinhi sa kalibutan sama sa ato. Kurtina nga direkta maigo niini nga siga gikan sa adlaw. Bisan gani ang mga tanom mo'y makapalaya, hinay-hinay. Basin mao kini ang usa nga hinungdan. Ang usa pa, minus ang mga sakit sa una kung itandi karon. Kay pinaagi sa pagpadayon sa mga panahon, mipadayon usab ang mga sakit ug midaghan nga sama sa atong gakaagian karon. Naay mga sakit nga lahi-lahi ug mga sobra nga mga sakit, cancer, karon gani naay COVID nga mo'y nakapahadlok sa tibuok kalibutan. Sa una wala man kini. Sobra na karon kahugaw ang hangin. Mga yuta ug mga dagat tungod sa basura, grabe na kaayo ang pollution sa kalibutan karon. Basin mauusay hinungdan gihapon nga makapamubo sa edad sa mga tao karon. Pero kung unsa ugali ang mga hinungdan, nganong taas ang ilang mga kinabuhi kaniadto, dili malikayan ang kamatuoran nga nakakabot sila og taas kaayo nga mga kinabuhi hangtod sa panuigon ni Noe. Ug tungod niini nakita ni Adan ang daghang kaliwatan sa iyang mga apo, ayha gani namatay si Adan. Pag-abot sa edad ni Lamech og 56 ka tuig, busa hapit gani kasapon ni Adan si Noe tungod sa katag-as sa ilang mga edad sa una nga panahon. Karon wala na'y makaabot ni ini nga edad. Wala na. Taas na gani karon ang 180, 70. Pero sa sa una, gipanalanginan sa Dios ang ilang mga edad. Si Metusela ang pinakatigulang nga tawo nga naka-record diya sa Biblia. Ug hangtod karon wala gay nakalabaw kaniya. Ang iyang edad 969 ka tuig. Hapit mang 1,000 ang iyang naabtan sa iyang edad. Apo ni Metusela si Noe, ug dili madugay atong hisigutan ang maitungod kang Noe. Kung naunsay nahitabo sa iya nga panahon. Usa lang ang pinulungan sa tanang mga tao adtong panahona. Apan wala isulat sa Dios kung unsa nga pinulungan ang ilang ginagamit sa una. Ug wala sad isulat sa Dios kung unsa ang kulor sa mga panit sa mga tao adtong nga panahona. Kung isa ra ang kulor sa mga tao kung daghan parehas karon. Basin gibutang na daan sa Dios diya sa DNA nilang Adan ang pagpanganak sa tanang mga kulor sa panit. Wala kita masayod. Isgutan sa nato kadali ang DNA. Ang DNA mao ang mga kod o ang mga impormasyon sa kada bahin sa atong mga lawas. Ug ang kada bahin sa atong lawas lain-lain man og DNA. Ang buhok, ilong, ngipon, basta ang tanan nga bahin sa atong lawas adunay mga DNA. Apan ang may tungod sa DNA, pasaylo ako nga dili ako kaayo makahisgot may tungod niini kay kulang ako kahibalo. Gawa sa mga doktor o sa mga science nga gapadayon o gapadayon sa pag-istadya may tungod niini. Pero para sa kuha, kitang tanan, kada bahin sa atong lawas, aduna gayud kitay mga DNA. Sama sa atong hisgutan, si Adan ug si Eva, basin gibutang ng daan sa Dios nga makaanak sila sa lain-lain nga panit na ay brown, na ay puti ug na ay mas kaputi pagayud nga mahimo nila nga maanak sa ilang nga mga panahona. Nakita nato sa atong nabasa nga mga bersikulo nga gikan kang Adan ug ni Seth ug ni Enos ug sa kada kaliwat nga giklaro gayud sa Dios dinhi sa iyang mga record ang nakab-ot nga edad sa matag usa ni ining mga tawhana. Ug pinaagi ni ini makwenta nato ang edad sa kalibutan. Ug ang usa pa usab nga atong maklaro gikan ni ini nga mga record sa Dios
mao ang bahin sa kamatayon sa matag usa kanila. Bisan pa man kung taas kaayo ang ilang kinabuhi, wala sila makaikya sa kamatayon, nga mao ang gitunglo sa Dios sa tanan nga mga tao. Si Enoch ra ang wala mamatay, apan atong tun-an ang mahitungod kaniya sa dili madugay. Kay si Enoch ra lagi ang atong nabasa ganina nga wala muagi sa kamatayon kay gikuha siya sa Dios. Naayo bang mga tao nga desidido kaayong masayod kung kinsa ang ilang mga apuhan o kung kinsa ang ilang mga kadugo? Gani pa naay mga website diya sa internet nga mahimo kang magpamimbro o tabangan kanila sa pagpangita sa imong gigikanan gikan sa daghang mga record nga ilang natigom. Niya ang duha ka website nga inyong masusi kung gusto ka nga musulod ni ini o para makabalo ka kung asa di ay ang uban nimo nga kadugo. Pwede pinaagi ni ini nga website nga imong makita. Sa ato pa, ang buhaton nila kung mag-message ka sa ila o musulod ka ani nga website, padadaan kanila og testing kit o dayon i-testing nimo sa sulod sa imong baba, ang imong laway, pwede nga ipadala nimo dito pagbalik. Mga pila ka adlaw o semana, mugawas ang resulta og mahimbawan nimo. Kung asa ka di ay, o asa ang uban nimo nga kadugo, base na kay kadugo nga Hapon o Amerikano, pinaagi ni ini mahimbawan nila. Pinaagi ni ining mga website na ay mga tao nga nakadiskubre kung kinsa sila nga kaliwat. Apan sukad, wala gay tao nga nakadiskubre nga aliwas o gorilya o bisan unsa pang klase nga mga unggoy ang ilang mga apuhan, wala man. Ang hinungdan ni ini tungod kay gibuhat sa Dios ang mga tao nga tao o gibuhat niya ang mga unggoy nga unggoy ug lahi gayud nga klase ang mga tao ug ang mga unggoy. Nadiskubre sa mga scientist nga kung itandi ang DNA sa mga tao ug ang DNA sa mga unggoy na ay 98% ni ini ang managsama ug 2% ang nakalahi. Kung atong una-unaan pag-ayo murag duol gyud ug gamay gid kaayo ang porsyento nga kalainan, apan kinahanglan atong sabton nga kadtong 2% nga nakalahi makahatag og minilyon nga kalainan sa mga tao ug sa mga unggoy. Dili kita mga unggoy ug dili sad kita kaliwat sa mga unggoy. Pagbuhat sa tao, tao na gid kita ug dili man unggoy. Ug aniya ang gamayng bibo nga hisgot bahin sa atong DNA. Kitang mga tao 90% parehas ang atong DNA sa iring. Inumdumi di ba? Makakatawa kita pag huna-huna nga naa tay 90% nga parehas sa iring. 85% parehas ang atong DNA. Ang DNA sa ilaga. 60% parehas ang atong DNA sa DNA sa saging. Apan lahi gayud kita ni ining tanan. Lahi kita kaysa saging, lahi kita kaysa iring, o sa ilaga ang gibuhat sa Dios. Tao lagi kita pagbuhata sa Dios, ug dili man mga mananap o tanom nga sama sa atong gihisgutan. Kung gusto ka pang magtuon may tungod sa mga kalainan sa DNA sa tao, aliwas ug sa saging, daghan ang imong makita nga mga impormasyon, may tungod ni ini diya sa internet. O siguro nga daghan gayud ang imong madiskubre nga mahimong makaligbog sa imong mga hunahuna. Apan mauray importante nga imong sabton nga tao ang imong apuhan ug dili aliwas o unggoy, dili ka man mananap ug dili ka usab saging. Nakabalo ka nga naay Dios, apan ang unggoy wala sila makabalo nga naay Dios ug wala sila masayod. Ug wala nila mahimbaw ang mahitungod sa Dios. Gibuhat kita aron sa pagsimba sa atong magbubuhat, apan ang mga mananap wala buhata para sa pagsimba ngadto kaniya. Sa sunod nga episode, tun-an nato kung asa makapaingon ang mga tao kung mamatay ta
Kay kitang tanan naa lagi kita kamatayon. Busa sa sunod nga episode higala unta naa ka ug importante gid kaayo nga ang kada series nga atong gasundon karon dili gid nimo masal-angan para nga mas masabtan ninyo pag-ayo kung unsa ang among tumong niini nga mga episode.